Once again, good morning. In our gospel this morning, it describes Jesus healing on Simon's mother-in-law, and and then ministering to many others who were sick or possessed by demons. I have here three key passage. Compassion, number one, compassion and healing. Jesus showed compassion and power in healing the sick and freeing those possessed by demons, uh, and demonstrating his authority and care for those who have suffering. Jesus' authority over sickness and other diseases, uh, even casting out demons, uh, as what Father Rex said yesterday, it is the authority that comes from the Father. Number two, service and ministry. Jesus' actions serve as model for Christian service and ministry. Unsa tong gihimo ni Ginoong Kristo niini nga ebanghelyo, it shows or naghulagway kini sa Kristohanon nga pagministeryo, emphasizing the importance of caring for others and bringing hope and healing. Mas gi-emphasize niya unsa ang importansya sa paghatag og paglaom ngadto sa uban og paghatag og kaayuhan. Number three, prioritizing God's work. Despite the demands and distractions, Jesus prioritized preaching the good news and fulfilling his mission. Sometimes kita nga mga alagad sa Ginoo diri ta usahay ga-struggle sa ikatulo. Distractions. Daghan kayo distractions sa atong kinabuhi, no? Whether it is achievements, no, or mga panalangin sa Ginoo, no? Usahay malimot no, kung unsa ang atoang mga angay nga i-fulfill, no? Kung unsay gitahas sa Dios kanato to spread the good news, no? Usahay malingla lang ta sa atong mga adlaw-adlaw nga gihimo, no, para sa ato ang kaugalingon, no? We forgot, no, kung unsa ang pinaka-priority nato, mao ang pag-spread sa pulong sa Dios nga mo'y pinaka mission nato niini nga kalibutan. This passage encourages us on how we can follow Jesus' example in serving others, showing compassion and prioritizing our relationship with God. Kini nga banghelyo gi pakita ni Ginoong Kristo dinhi, no,
kung unsa ang ato ang pinaka priority, no? Pakita niya nga kaya niya mo mo ayog masakiton, kaya niya mo mo pa layas og yawa sa giyawaan, no? But iyang gi-emphasize pagid diri nga mas importante, no, ang pag-spread sa good news sa tibuok kalibutan. Mo kanang ato ang humubo nga reflection ini nga kabuntagon.